Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Kung inyong isearch sa Google ang Unboxing Catholicism, madala mo sa content Filipino creator nga si Berns Kaasi. Usa siya ka kanhi protestante nga hinay-hinay nga nadala o nadani sa pagtuong Katoliko tungod sa iyang lawom nga pagtuon sa Biblia o sa church history o sa kasaysayan sa simbahan. Sa sinugdanan, daghan kay siyang mga pangutana o mga pagduda. Ilabi na sa mga doktrina sa simbahan, sama sa Eucharistia o sa papel ni Mama Mary. Apan, samtang nagpadayon siya sa pagpangita sa kamatuuran, iyang nasabtan nga ang Katolisismo usa ka buhing pagtuo nga nakagamot sa unang mga Kristiyanos. Iyang gishare ang iyang panaw sa social media aron tabangan ang uban nga naglibog usab sa ilang pagtuo. Daghan ang nakarelate sa iyang kasinatian kay tinunood gyud ang iyang pagpadayag ug dili kada ganing for the content lang. Of course, nakasinati siya og mga pagsupak og kritisismo gikan sa mga bashers ug mga wala ni uyon sa iyaha. Apan wala siya napugngan sa pagsunod sa iyang konsensya. Ang iyang conversion gikan sa pagka-protestante padung sa pagka-katoliko nakadani og mga daghang mga viewers ug daghan sad ang iyang natabangan nga makasabot ug makaila sa katolikong pagtuo. Ang iyang istorya nagpakita nga ang Ginoo gyud naglihok sa kasing-kasing sa tao sa lain-lain nga paagi. Mga igsuon sa Ebanghelyo karon, makita nato si Jesus nga mitunga pag-usab ngadto sa iyang mga disipulo didto sa dagat sa Tiberias. Human sa ilang paningkamot nga mangisda sa tibuok gabii nga walay nakuha, gisugo sila ni Jesus nga itaktak pag-usab ang pukot ug didto sila nakakuha og daghang isda. Sa dihang ilang nailhan na ang Ginoo, nga ang Ginoo dayto nag-istorya kanila, midagan si Pedro padung kaniya. Ug didto sa baybayon giandam ni Jesus ang ilang pagkaon ug nagkig-uban kanila. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Ginoo nag-uban kanato sa atong adlaw-adlaw nga paningkamot ug mga kapakyasan. Ang mga disipulo nangisda sa tibuok gabii, apan wala gayud sila'y nakuha. Usa kini kahulagway sa atong kinabuhi nga bisan sao nato pagpaningkamot, usahay murag wala joy resulta. Apan sa dihang misunod sila sa pulong ni Jesus na puno ang ilang pukot. Cast the net on the right side of the boat and you will find some. John 21:6. Sa Binisaya pa itaktak ninyo ang pukot sa tuo nga bahin sa sakayan og makakita kamo. Kini nagpasabot nga ang kalampusan dili lang gikan sa atong kusog kundi sa pagsunod sa Ginoo. Bisan unsa pa ang atong kahintang kun ubanan sa Ginoo ang atong buhat, mamunga gayud kini. Ang problema usahay dili ang kakulang sa pagpaningkamot kundili ang kakulang sa atong pagsalig. Ang Ginoo nag-uban kanato sa atong adlaw-adlaw nga paningkamot ug kapakyasan. Ikaduhang punto, ang Ginoo nag-andam kanato og mga maayong butang. Sa dihang nakaabot ang mga disipulo sa baybayon, nakita nila nga giandaman sila ni Jesus og isda ug pan. Wala lang siya nagtudlo, siya nag-alagad usab. Sigon pa ni Jesus, come and have breakfast. John 21:12. Ari kamo ug mangaon ta. Nag-expect ba ang mga apostoles nga naiidalit si Jesus kanila, inigkawas nila gikan sa ilang sakayan? Wala. Kini usa ka hulagway sa gugma sa Ginoo. Usa ka konkreto nga pag-amuma. Siya nihatag sa atong panginahanglan, lawas o kalag.
Ang Eucharistia usa-usab ka padayon nga paagi diin gipaambit sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Mao nga kun mawala og malayo na gani ta sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kun mawala og malayo na gani ta sa misa, dali na lang kaayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Ang Ginoo nag-andam kanato og mga maayong butang. Story time. Niadtong October 2024, nipagawas si Pope Francis sa encyclical nga Dilixit Nos. Pasabot sa Dilixit Nos, sa English, He loved us. Gihigugma kita niya. Kini nga dokumento naghiskot mahitungod sa gugma sa Sacred Heart of Jesus alang sa katawhan. Ipasugdan ini nga ang Kristohanong kinabuhi wala lang magsugod sa mga doktrina o sa mga kasuguan o sa mga napu kasugo kundi relasyon gayud, buhi nga relasyon sa Dios nga nahigugma pag-ayo kanato. Ang encyclical nga Dilixit Nos nag-awhag sa mga magtotoo nga mubalik sa sentro sa atong pagtuo, ang gugma ni Kristo nga naghatag sa iyang kaugalingon. Gipakita usab niini nga ang simbahan gitawag nga mahimong instrumento sa gugma ug kaluoy sa kalibutan. Sa usa ka kalibutan nga daghan kaayo ang mga kasakit nga ma-experience nato, daghang mga pagkabahin-bahin. Labaw na karong panahona kundi nagpadayon ang dagko ug daghan nga pressures diha sa mga kabatan-unan ug sa mga dili na kay batan-on nga daw nagsukod kanato diha sa social media pinaagi sa likes, shares, algorithms. Ang mensahe sa Dilixit Nos usa ka pahinumdom nga ang tubag mao ang gugma sa Dios. Naatay Dios nga nahigugma kanato. Ang atong dignidad dili masukod sa unsay isulti sa mga netizens kundi kini gayud nag-ugat sa Ginoo nga niula sa iyang dugo aron kita mahatagan sa atong kaluwasan. Dilixit Nos. Gihigugma kita niya. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang Ebanghelyo nagdasig kanato nga magpadayon bisan sa makasinati kita, mga higayon nga makasinati tag kapakyasan o kanunay unta kitang musalig, padayon nga musalig sa Ginoo. Hinumdumi nga ang Ginoo naglihok bisan gani sa mga panahon nga dili nato makita ni mabati. Dugang pa ang Ginoo nag-awhag kanato sa pag-alagad ug pag-amuma pod sa uban. Sama sa iyang gibuhat sa mga disipulo, kita usab giawhag nga mahimong instrumento sa gugma. Padayon sa pagtuog paglaom, padayon sa paghigugma ug pag-alagad ug ipakita sa kalibutan nga ang Ginoo buhi ug naglihok sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo